Ito pala may rakin na buhay single. Hi guys! Madyong buntang ninyong tanan guys. Karon adlaw sa Domingo manimbam na nakailis nami. Napaduong nami kay alas 6 sa gamuhang kuan simbahan. Sa karong adlaw guys, suway kurinti. Nagpahibaw man tong mga sibiko. Gahapon nga wa ko ni kurinti karong adlaw. Karong mga alas 6 mapang naning kurinti, diyan mo balik pa dun diyan alas 6 pud sa hapon. Diyan ay ning tubo nga kuan guys, bugas dari. Madyo ganing kay isara ni. Pero dani sa hang likod ang daghan kadyo nanubo pati dani sa hang kuan. Ang abaga rinago. Parang pang kuan na yung sinina, pang maestra. Ay kanang murag matinog mga binyag na ba? Alangan itago ra ni dito sa kabinet din ni suoton. Kuya, wag sinina ba yun? Oh. Toing, toing. So, ay. Pagkasal ni Porami, Ayos ah. kadua pa ni nang suot. Kapurma. Purmado na ya. Nang magsimbang short. Nga ra dyan ang magsimbang gani magpurman. Murag principal. Subaan ka. Inanaw na mga tayo ka principal. Pero kuno ko principal. Mama gani nga pa, siksina. Tsa. Magsimba gud kagud. Magsiksi man gani tag magdakalakaw ka na pa magsimba. Tsa. Magpasiksi man po ta sa tupangas Ginoo. Agin yung mas. Anak ma. Ano yung masyada na sige yan di ay? Amo ang prinsesa, wag pa man mahuman. Pas mama siksi. Umutang Madam Linda oy. Naka Victoria's Secret doon sa mama. Tsa. Perfume. Suot na niya nagijang in order sa Shopee. Oh. Tara nga nang imuhang kwilyuhan gi. Ngayon sa dre. Naisa ka. Ay di na ni mo isarado. Ngayon sa dre murag principal. Ang usapod murag pug kuan. Sigihan gani murag titsir. Oh. Maestro principal na. Pagtinawa. Burning guys. Ito sa mi guys. Ala pa man nag-abli sa kuan. Dinin. Para bay kurinti karon na. Watay lingaw dani. Diyan ko nung relo nga order sa Shopee. Langay ko nagsaka oras. Di man siya libre, bakit isip naman to ni mo no? Mupan lang yun siya, madugi bakit? Malit lang yun siya. Atong i-adjust sa balik. Adyo sa pagbalik, mulit din hindi po siya guwan after 1 week din di po guwan arwag. Di Inay atong count. yat ba tatubuan na hor? Tagpila ra bay tag 35 kong relo. Huwag dyan nagsaka oras. Berasara gusto siya pa. Yan ba tatubuan na hor? Yaro malit pa yapon. Visit naman to ni Papa. Sit gani lagi din pag mag-usap kasi man ako nalit na mag-usap ka oras. Ako na patin una ato kay tag 5 minutes ra. Ko na buti. Ngayon lagi order og mga ingana Shopee, mga sanina, mga sapatos okay ra pero mga ingana, Gadget ko yayo. mga gadget. Okay na kisa to sa shopping nga ang oras bali ang tuyok alas 12, alas 11, alas 10. May na lang to pilit-pilit na. Ug nga ni to mong gyud din na andar ro nagana og Mga gadget isod mag-order siya Shopee. katulad ko ano. Kita mo to na ba kay burger sa ug na abot. Huwag na may uli. Pink na pink si mama oh.
Magpa-video ra ko nun siya, mag-tiktok ko nun siya po. Isa? Magpa-video ra ko nun si Lola, mag-tiktok siya. Pagod na siya. Magpa-video ko nun siya. Mag-TikTok daw siya. Ano ba ginangatan ninyo? Kami dari merkado. May tamig talong. Ikaw gidana ra kage. Prito ko na ito ang tao. Magpakbit mo. Hindi akong prituhon niya. Prituhon daw. Galamang. Lami na. Oh, anong isaw na lamang ba? Pagkamatis, isaw-saw na. Di prituhon lami ha. Pila ni nga lamang day? Kaya, Natay pang kamatis. pumuta sa buwan eh. Isu sa dre. Dre butong dre. Hi guys, na nakauli nami guys. Gika nagsimba. Hamas mingkoy, wa man nagpatimaw. Tulog siguro. Ya bebe, awan mo sugat na dre. Oh, yaw. Ninot na yung pulo pag ilder pag nasulog yun. Maestro o principal oh. Siya may principal. Katong sa maestro. Kuha ni siya. Kanang katikis. Hindi kanan sa estudyante. Naping, traba na si mama oh. Pero pag isang dalo, mura ting kinder ba? Wala ba'y kurente? Kapisan di mingkoy. Miyaw sa miyaw. Miyaw sa. Mikoy. Nilakaw kami kayo wala. Miyaw ba miyaw? Mikoy. Magluto mi guys og pritong taong. Gi ko gi bukat ki mama na magi. Kay mao yung mga sudanon, ngit-ngit ra ba sa kuan. Kusina. Ansa man ni oy, masangit magatangang kuan ni kuan mo ni guys dujan. Na dujanan. Na dujanan dari kay magdujan-dujan mo ko dani sahay. Good ngit-ngit tagatang kusina guys kay way kurente makita-kita ra laman taunja. Asa naman tao, ano tayo kurinti yan eh. Di na ta makitaan. Luta si Lola Linda. Lutas si mama sa ijahang lingaw. O internet. Na di ta magkita muratag mga ungo, harang kangit-ngit. Ang mga unggoy. Isa ka adlaw ra baga si duay kuryente karon. Hey guys, manamit pamahaw. Hindi kariyata ang kanan guys balingbing. Kaano nga ni guys balingbing? Anong gitawag og balingbing kay lima malinaw. Weh! Gawa-gawa. Lima na Bot sa kistorya. 1, 2, 3, 4, 5. Ano tayo kulingbing? Baga magnaong. Amo ning palit sa mga bata og 30 pesos. Dama mga bata nga nanaka sa kuan. Anuan. Renta. Renta. Mga anta guys, kuan guys, balingbing. Duay na na panahon nga, wa ko kakaunda ning prutasa.
Bata pa ko. Hindi karon ko ana lamang ko 36 na ko. Saka na po ko nakataog balik. Kanagsaon naman ning protasa. Magdarag asin pa. Katong green kaya hinog naman eh. Yelo na. Balimping mo ha? Alamang ako ha. Nga tagay sa alamang. Alamang og talong. Pretzel. Wala pa mo ko'y pamahaw god. Kuman yung butang sa platito, gigamang pag tibok butangan ng asin. Kano? Dili gud ka subuon. Iya na. Ngon ta guys. Pretzel. Aba, Mano yung mga sandi Mo. pala guys. kuya wag trip niyo god. Mukbang. Munot gulingaw. Come na. Come na. Kalami. Karon pa ko na mga guys kay busog ko. Yung sumi kong budget na. Ay ginukon mo siya. Kan puta guys so talong, alamang ug munggos. Unta guys. Mo na gitawag nga. Nyari gina mo. The brown out mukbang. Gina mo mga kuan. Hindi ko nalaw sa inyo mura mong butanding. Lamura ba pagkikig, tamadyon. Nagkulang law. Tambok, tamadyon. Nagkulang law sa inyo mura mong mga butanding. Ah, matamo lugar. Uy ayo, kay wala man siya sa iyang TikTok. Gununang soy muna naon. Kabutan na nimbata ganina, ayan yung hunggi, magpa-video ra ko sa yung mama ug mag-TikTok ko. Tanawa. Tanawa na pa video siya og mag TikTok. Namre kita nga tani mula. Soyo ko. Unsa ba gisayaw? Nagsayaw-sayaw na lukso. Nagkikit-kit. Ang dama na mo kagalingan ka mag-tiktok mas mama. Awahan ng tudluan. Kaya mo pakaulaw kay mga tigulang na mo. Di mo ano na. Di mo ano nag-account si mama sa TikTok. Wait, klaro ni mo dong. Kaulaw ng TikTok mo mga gipang Ano di alingaw-lingaw man. Ulawa. Nung mawa man, majog nangawat na. Ngayon na kaya. di na ko mo ng cellphone, bahala mo di Wala ni mo sito. Aw basil mo ninyo nalagay, mula ko dire mag-boarding house ko Di slungsod. na ko mo gulit ng cellphone, hindi ko kita sa Facebook. Hindi mo ng TikTok, arong agway mga lingaw na ilingaw. Isingon. Ang TikTok. Ang TikTok ko noon. Taka ka lang. Agka mo ka di man ninyo kaya, aja mo buot. Subot na mi, mo mi Medyo mo. magbutas mama. Mo mi Hindi ka mo. di kay. Namiyo man magmulayas. Mag-TikTok. Mulayas, gulo sila mag-TikTok ka. Ito ko lang yung kaglingot TikTok. Woman siya gibawalan ang iya, ug mag-TikTok siya mula ka, mi diri mag-boarding house mis lungsod, mag-uban mi papa. Naditigaw mo TikTok. Kinsa? Dili ra man na sa parata ng edad, pero kung Para sino na la, din na sa bata ng TikTok. Wala. Medyo mo. Wala mo kumingon. Magbuot na mo mama. Nagbot na mi. Lumiyan mo mag-boarding house na mulayas. bili ba kaya nako nimo lag mahimo na nimo na. Alam mo sige na pag magsimba pa video ra ko sa imong mama dong ug mag-TikTok ko. Delikado ang TikTok lagi. Delikado. Muray gidangatan ti. Delikado. Planuhan man daan. Delikado ang TikTok gina. Bala mo. TikTok. Ako magsayaw-sayaw. Di na lang ko magkakanta na lang ko. Samo. Magpadanlo na sa labis na nasaktan. Relate day ka la. Dali kay uyab. Nalagi na si uyab masikretor na si Lola na yang sil. Ay wala. Then nga na ngayon magka nga makarelate ka ana. Ang tagbalingbing. Anta? Balingbing. Create man siya wasa. Create ka na lang siya. Oh, kaya ang lyrics may labis na nasaktan ako
sa mga ala. Kikinsa nga alaala yun yung giunaw na la. Ang nabilin. Kalulo ni mo. Kawa duda gid kay ko nala nakigibilin sa Mindanao la. Ang inyong alaala mo yung giunaw na karon. Wait lang ang sila. Alada nga no bitaw. Duda gid ko na lagi. So, sige sig balik-balik pa-download ko no sa pa-download. Ang download lagi. Relate lagi siya na ng kanta ha? Labis na nasaktan. Nani nabilin. Nani nabilin dito. Sumangil rin na siguro ano yung mga sakit-sakit dito. Nabugat siguro na siya dito kay gaminyo na dito kadyot. Di nga nung karelat magkato kantabe. Wala, basin ka tayo maging kanto dito la. Dito yung kanto, basin tao dito. Ginyo ni mo dito la. Sikrito rakit ka ha. Tao rin hindi rin kanto dai. Nakabalo, labis na nasaktan man. Pero saan din? Ay na to. Saka na ko bala. Pa guys, daghan pa guys. Malupit. Ay, magandam na ko ma. Wala ka ko galaw. Iyon ka. Saka pa doon. Na. Practice. Oh, Sayaw. sana pa. Ay, ito. Kawalaw lang ko. Kasi pag may mga gatong ginikanan sa mga kindir. Mutano. Ah, bahala ka. Di na lang. Di na lang kumato rito. Bahala sila kung kuyog ka. Uy, Magbihib naman kung di mo ka makatawa. magtanaw yung mga. Ulaw ram. Sa tanong ginikanan. Kaulaw din yung mga. Maulam na siya tanaw ng kikiyay. Si Rawi team leader. Ikaw na yung mag... Oh, siya mo yung magkalat kasi may leader. May butilya ma. Yung si Purma yung mumusadya. Bala ka. Sayaw kagi mo dito. Siyempre, namusadya na ko din. Kaya apas dito. Mo yung nako-representative na giyan. Kaya sayaw dito. Kung pa yung ko. Ano ito? Tanawa ho kuno. Woo! Di na maminaw. Wa may TikTok. Hindi tayo naman siya kung may TikTok. Pero Latago pa kaya na siya gunang-una ko. may TikTok. Matay ako sa mama kay mahilig mangliliun. Ganon, magkikihik. Magkikihik tawas May dapli. kikikir sa kataas dapli. Ang bipog na to. Tamdil dapli naram din dyan lingawas TikTok. Napasalamat mo. Nga nalingaw. Gatang-atang yan nalaman ng dito. Viral. Di kuyaw man niya pagkalingaw kay mura man siya natakdan sa mga Digimon dito. Awa yung picture kanina. Picture niya ganina. Galit agad. Wa ba ito siya tudluin? Ikalito ba ito siya gaya sa picture oh. Muna yung makatunan sa Pinala ba TikTok. ko no? Muna yung makatunan sa TikTok. Makita siya gana dito oh. Delikado na nag-usap pa yung mga bago sa TikTok. Yan ang sunod. Matanaw tong Gina. I-upload to na on just Facebook. Mga kita sa atin. Matanaw tong Gina do. Muti profile para makitaan po to sa imong labis na nasaktan ba? Daagi dali ba? Imo kong kopyahan do. Tapos, imo kong kunan sa buwan, sa tulo. Ay tulo. Labis Di nang kay tudlo, ma. nasaktan, ha? Ito bro, kitik kanta na. Ayaw ka masih niya nagkanta diri. Video kay na siya kadadlaw mo rin kataw balik. Oh, labis nang nasaktan. Ayaw wag trip ni mother. Lingaw lang na. So, hindi vlog guys, labis nang nasaktan. Matot pa ni mama. Lingaw na kinabuhi, pindrat buhi pa. Oh, bitaw. Pero lai gid lingaw sa kaminyo la. Wala ko na ng ninyo. Ikaw dong, ay basa ka pa. Wala tinulungan mo. Lahi man nga lulugod. Huwag mag-menu ka gutro, putulin mo ang pensyon. Wala. Wala na. Mangguna na siya. Manuroy na lang magkatabako, ma. Tawa naman kay pensyon. No min. Uy, nabuwan ang nilabhan tuktok. Wala mong ginilaban dito. Wala may ra kinabuhi single. Ano yung pagkatikas? Na mag-minjo ka na maglain ng desisyon. Lami man na single ka kay kaugalingan naman ng desisyon. Pero lami daw mag-minjo kay na daw kay katambayayong.
Kapambala yung ugman tao, ugdot ang tao. Nangisog daw siya. Muna dapat yung mayampo nga dapat mapunta ka sa tao. Meron na ang lalaki kung mayo, kung primero pa, pagpulaan na, kulatahon na. Di man tananoy grabe. Pakulatay, makulatahay, may duhag ako'y kulatahon po. Di ka na lang tanaw-tanaw kag TikTok lain na naglabing-labing si mong likod, na ni maghilot nimo. Wala na ni pa, wala ginatong ingon. Hindi ka bilang babae, nga, dili, kuan, uragan. Huragan. Sa huragan. Nahimo lang din sa taga Bicol. Nakalimtan na niya ang katong kanta ni Willie na kuan. Yun ka. Yun ka. Kanta na siya. Yun ka hanap. Isa to? Ko sa tuwina. Karon wala na. Karon, labi sa kana mo na. Dili. Wali ka naman. Katong yun ka, inspiration man to niya kinasi gusto ka uban karon nag-uban na sila naglagyo labi sa nasaktan. Mo ni ay. Kito ya kinanta niya sa Kito kinanta niya sa yun ka, matuyon ka kay inspired pa kay siya sa pagkaminyo ba din karon nagkabulag man siguro sila salan mo na nasakit-sakit na sa Wala Mindanao. na. Labi sa nasaktan na. Nasaktan ako. Yaw, Sa dugay katuigo, nakakaon na gadyo ko balik ko balingin. wala na ka kamay. Dugay na, bata pa ko.